Genesis chapter 3 verse 1. Karon, ang bitin malalangon labi pa kay sangatanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Ug nag-ingon siya sa babaye, diay, nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Verse 2. Ug ang babaye mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Verse 3. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios. Dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Verse 4. Ug ang bitin miingon sa babaye, dili gayod kamo mamatay. Verse 5. Kay hingbaloan sa Dios, nga sa adlaw nga kamo mokaon niini mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios, nga manghibalo sa maayo ug sa dawtan. Verse 6. Ug sa nakita sa babaye nga ang kahoy maayo nga kanon ug nga kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tawo, mikuha siya sa bunga niini ug mikaon. Ug gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya ug mikaon siya. Verse 7. Ug nangabuka ang mga mata nilang duha, ug sila nang hibalo nga sila mga hubo, ug na nagtahi sila sa mga dahon sa higera, ug na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Verse 8. Ug hingdunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw, ug na nagtago ang tawo ug ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios sa taliwala sa mga kakahoyan sa tanaman. Verse 9. Ug si Jehova nga Dios nagtawag sa tawo ug nag-ingon kaniya, hain ka. Verse 10. Ug mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman ug nahadlok ako, kay hubo ako, ug mingtago ako. Verse 11. Ug miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo na nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Verse 12. Ug ang tawo miingon, ang babaye nga gihatag mo kanako nga akong igawban, siya naghatag kanako sa kahoy, ug mikaon ako. Verse 13. Ug si Jehova nga Dios nag-ingon sa babaye, unsa kining imong gibuhat? Ug nag-ingon ang babaye, ang bitin naglimbong kanako, ug mikaon ako. Verse 14. Ug si Jehova nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini tinunglo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayopan ug labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan. Sa imong tiyan magakamangka ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Verse 15. Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babaye, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Verse 16. Nag-ingon siya sa babaye, pagadaghanon ko sa hilabihan gayud ang imong mga kasakit, ug ang imong mga pagpanamkon, ug sa may kasakit ikaw magapanganak og mga anak, ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana, ug siya magabuot kanimo. Verse 17. Ug miingon siya kang Adam, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa, ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon. Dili ka magkaon niini, tinunglo ang yuta tungod kanimo, pinaagi sa kahago magakaon kagikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Verse 18. Kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit ug mga kadyapa, ug magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Verse 19. Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mo pauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka, ug sa abog ikaw mo pauli. Verse 20. Ug gihinganlan sa tawo ang ngalan sa iyang asawa si Eva, tungod kay siya mao ang inahan sa nga tanan nga adunay kinabuhi. Verse 21. Ug si Jehova nga Dios nagbuhat alang kang Adam ug sa iyang asawa mga sinina nga panit, ug iyang gibistihan sila. Verse 22. Ug miingon si Jehova nga Dios, aniya karon, ang tawo nahimo nga ingon nga usa kanato, sa pagkahibalo sa maayo ug sa dawtan. Ug karon, tingali unya ituyod niya ang iyang kamot, ug mokuha usab sa kahoy sa kinabuhi, ug mokaon, ug mabuhi sa gihapon. Verse 23. Tungod nini gihinginlan siya ni Jehova nga Dios gikan sa tanaman sa Eden, aron sa paguma sa yuta nga gikuhaan kaniya. Verse 24. Busa gipapahawa niya ang tawo, ug gibutang niya sa may silangan sa tanaman sa Eden ang mga kwerubin, ug ang siga sa usa ka espada nga nagaliso-liso, aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi.